Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Ayong gabi sa tanan. Welcome sa atong 15 minutes broadcast. Ako dahil Pastor Roldan Fabrokes sa Tuburan Bible Baptist Church. O salamat sa Ginoo nga din kita karon makatuon ta sa iyang pulong bisan sa mubo nga panahon. Okay? So akong yang tanan kung namoy mga Biblia sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay to all viewers, palihog ablihan nato atong mga Biblia aron makasunod ta sa mga teksto nga atong pagabasahon karong gabi una. Hebrews chapter 9 verse 27. Ingon sa Bible, and as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. Mga igsoon, mga higala, nagisgot kini siya mahitungod sa kamatayon sa tao. Nga musugotag sa dili ang kamatayon moabot gyud ini sa matag usa nato. Gani ang realidad sa kamatayon, wala kini gipili nga lugar. Wala kini gipili nga oras. Wala kini gipili nga tao. Moabot gayud kini sa matag usa ka nato. Okay, so this evening ang atong isgutan tulo lang kabutang naglangkob sa kamatayon. Number 1, di ko magdugay, death is certain. Ang kamatayon siguro gyud. Death is certain. Siguro gyud mga igsoon sa atong gibasa dinhi sa text, and it is appointed unto men once to die. Mamatay gyud ang tao. Bisan unsa pa kadato nimo, mamatay gyud ka. Bisan unsa pa nimo ka bright, moabot gyud sa punto nga mamatay ta. Bisan unsa pay abilidad nato, mga igsoon, moabot gyud nato ang gitawag kamatayon. Gani in James chapter 4 verse 4, ingon sa Bible mga igsoon, mabasa nimo sa Bible, whereas ye know not what shall be on the morrow. Wa ta kahibaw unsa ang naa sa ugma. Diba? Huwag yun nasayod, may tungod sa ugma. Ha? Huwag yun ta makaibaw, unsay mahitabo sa ugma, unsa ta ugma, wala. For what is your life? Pangutana ni James, what is your life? Nitubag sad si James, ingon siya, it is even a before. Nga sama lang sa alisngaw, sama lang sa aso, nga magapakita sa bubong panahon. Ha? That appeared for a little time and then what? Vanisheth away. Ang kinabuhi sa tao, mubo ra gyud. And you know what? Death is certain. Siguro gyud walay makabalibad sa kamatayon. Death is certain.
siguro mga igsoon, adto gud ta sa laing text sa 1 Timothy, no? 1 Timothy chapter 6 verse 7. So, mabasa nimo, no? Ingon sa Bible sa 1 Timothy chapter 6 verse 7, ingon sa Bible mga igsoon, for we brought nothing into this world. Wala kuno tay gida pasulod aning kalibutana. We brought nothing into this world, and it is certain. Og siguro gyud we can carry nothing out. Siguro gyud nga wa tay mada pagawas. Buti pasabot, moabot gyud, siguro gyud nga ang tao mamatay gyud siya. Og subo nga ikamatay sa tao, wa siya mada bisan unsang butang pagawas aning kalibutana. Mao na mga igsoon, sultian ti ka, death is certain. Siguro ang kamatayon, death is real. Ayaw pag-ingon nga, bata pa ko pastor, bata pa ko brad, bata pa ko sis, dugay pa ko mamatay. Dili gyud ta kasiguro niya na. Kaya ang kamatayon mga igsoon, gisgutan sa Biblia, siguro gyud. Dili gyud ta kapanghambog sa ugma. Walay makapanghambog sa ugma nga buhi pa ta ugma. Madato ta ugma, mao ni atong kinabuhi ugma, wala. Ang kamatayon mga igsoon, sultian ti ka siguro gyud. Nga pwedeng moabot nimo, pwedeng moabot nako, pwedeng moabot sa matag usa. Death is certain. Second, okay? Ikaduha, death is a curse. Ang kamatayon usa ka tunglo. Din man ni nagsugod ang kamatayon higala. Din man ni nagsugod ang kamatayon mga igsoon. Ingon sa Biblia sa Romans chapter 5 verse 12, wherefore as by one man sin, tungod sa usa ka tawo, ang sala misulod sa kalibutan, and that is Adam. Tungod sa sala sa usa ka tawo nga mao si Adan, ang sala misulod sa kalibutan, and death by sin. Ug ang sala, ingon siya, ug ang kamatayon pinaagi sa sala. And so death, ug ang kamatayon pass upon all men. Ug ang kamatayon mudangat sa tanang tao. Muna ikaw ug ako mga igsoon mga matay ta because death is a curse. Ang kamatayon usa ka nakatunglo mga igsoon sa matag usa nato. For that all have sinned. Muna kitang tanan mga igsoon mamatay ta tungod kay kitang tanan makasasala. Makasasala ta. Romans chapter 3 verse 23 ingon sa Bible mga igsoon, for all have sinned and come short of the glory of God. Kitang tanan mga igsoon makasasala ta og nakabsan ta sa himaya sa Dios. Mao nang walay perpekto nato. Walay maayo nato. Ingon sa Bible Romans 3 verse 10, walay matarong kini na isulat, walay matarong wala bisan usa. Wa gyud. Bisan usaon nitong paningkamot nga magbuhat ang maayo, yes, tinod, makabuhat ang maayo atubangan sa tao, pero atubangan sa Ginoo mga igsoon, kitang tanan makasasala. Og tungod kay kitang tanan makasasala, ingon sa Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin, ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Mo nang musugot kag sa dili, kitang tanan mga matay gyud. Mga matay gyud ta. No? Dili siguro ugma, dili siguro karon, dili siguro sunod, pero moabot yun sa punto mga igsoon nga kitang tanan mga matay gyud ta. Why? Because death is a curse. Ang kamatayon mga igsoon usa ka tunglo. 1 Corinthians 15 verse 22. Unsa gingon diha? For us in Adam all die. Tungod ni Adan kitang tanan mga matay. Mga igsoon, kitang tanan mga matay. Mosugot kag sa dili, kitang tanan mga matay gyud. So mao na mga igsoon, atong hinumduman ang kamatayon o sa katunglo. Gani mga igsoon, subo palandungon, ang tao wala masayod nga dunay gitawag ikaduhang kamatayon. Sa Revelation chapter 20, no, mabasa nimo Revelation katapusang libro sa Biblia. Revelation chapter 20, beginning verse 14, ingon sa Bible mga igsoon, and death and hell were cast into the lake of fire. And this is the second death. Ug mao kana ang ikaduhang kamatayon. In Revelation chapter 21 verse 8, mabasa nimo mga igsoon, but the fearful, unbelieving, abominable, murderers, whoremongers, sorcerers, idolaters, and all liars. Naghisgot siya may tungod sa klase-klase nga sala. Siguro mayon ka, wala man ko kapatay. Dili man ko bigaon.
dili man ko diwatahan, dili man ko mamamarang. Pero kining gingon sa Bible mga igsoon, and all liars. Kitang tanan bakakon baya. And all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Ug doon na gyoy padulngan ang tao nga mamatay. Ang atong kalag mga igsoon, kay kining atong kalag bubiya man ni sa lawas. Ug ang atong lawas ingon sa Bible kay sa abog ni gikan, sa abog nimo pauli. Pero ang atong kalag igsoon, higala, itambog kini ngadto sa linaw nga kalayo. Why? Because we are all sinners. Mo nang ikaw, ako mga igsoon, makasasala ta ug ang atong padulngan mao ang linaw nga kalayo. Ngano man makasasala man ta. We are all sinners. Mudangat gyud ta sa ikaduhang kamatayon. Apan dili bot ang Dios nga ang tawo human siya mamatay aning kalibutana, moadto ta sa gitawag ikaduhang kamatayon. Bot ang Dios nga human ta mamatay, moadto ta sa langit. Ang atong kalag makig-uban sa Ginoo. So ikatulo na tong tun-an mga igsoon, dili lang kay death is certain siguro. Ikaduha, death is a curse o sa katunglo. Ikatulo na tong tun-an mga igsoon, death has a cure. Ang kamatayon dunay tambal. Mao ni nindot, ang kamatayon dunay tambal. Unsa may tambal? Atong padayonon ang gisulti sa 1 Corinthians 15 verse 22. Ingon sa Bible, for as in Adam all die. Tungod ni Adan, kitang tanan mga matay. Even so, in Christ, diha ni Kristo, shall all be made alive. Tungod ni Kristo, kitang tanan mga buhi. Sa ato pa, dunay tambal ang kamatayon. Nga aron ang tao dili moadto sa ikaduhang kamatayon, nagkinahanglan siya sa tambal nga mao si Jesus Christ. Mao nang kinahanglan nimo siya pasudlon sulod sa imong kasing-kasing, imo siyang tuhuan sulod sa imong kasing-kasing aron ka makabaton sa tambal sa kaluwasan. Nga dili ka moadto sa ikaduhang kamatayon kundi moadto ka sa langit. Makaangkon ka sa kinabuhing walay katapusan. Gani atong basahon mga igsoon sa John chapter 3, no? Hapit na ko maman, John chapter 3 verse 15. Ingon sa Bible mga igsoon, and whatsoever believeth in him should not perish. Kinsa tong mutuon niya dili na malaglag, but have eternal life. Ingon sa Bible, for God so loved the world, kay ang Dios nahigugma pagayos kalibutan, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Verse 17, for God sent not His Son, and that is Jesus, into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. Aron ang kalibutan pinaagi niya, maluwas. Mo nang buot sa Ginoo nga luwason ta. But sa Ginoo nga makadawata sa tambal aron dili ta moadto sa ikaduhang kamatayon. Dawata si Kristo sulod sa imong kasing-kasing. Pasudla si Kristo sulod sa imong kasing-kasing. Tuhui si Kristo sulod sa imong kasing-kasing. Ingon sa verse 18, he that believeth on him is not condemned. Kung nituo ka, dili na ka pagahukman. But he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. So imo makita mga igsoon, walay laing tambal. Walay laing tambal aron ang tao dili moadto sa ikaduhang kamatayon, kundi mao lamang si Jesus Christ. Imo siyang tuhuan, pasudlon sulod sa imong kasing-kasing aron ikaw maluwas. Katapos ang teksto nga atong basahon, Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Ingon sa Biblia mga igsoon, Roma 10:9, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Kung imo kunong isugid pinagi sa imong baba ang Ginoong Hesus og imong tuhuan nga kinasing-kasing, that if thou shalt confess with thy mouth and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Luwason ka sa Ginoo.
tagaan kag tambal ug walay laing tambal igsuon, mao lamang si Jesus Christ. Ingon si Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Mga igsuon, walay lain nga makaluwas nato gikan sa ikaduhang kamatayon, mao lamang si Jesus Christ. Ang relihiyon dili na mao ang tambal. Ang imong maayong buhat dili na mao ang tambal. Ang pagsunod nimo sa sugo sa Ginoo dili na mao ang tambal. Ang pagpabautismo dili na mao ang tambal. Sultian ti ka si Kristo lamang. Tuhui siya sulod sa imong kasing-kasing ug ingon sa Biblia, tagaan kag kaluwasan sa Dios. Nga human sa imong kamatayon aning kalibutana, moadto ka sa langit. Tungod kay imong naangkon ang manluluwas sa imong kasing-kasing. Iduko ang ulo, ipiyong ang mata o magpasalamat ta sa pulong sa Ginoo. Kanimo Amahan, salamat sa grasya, salamat sa imong gihatag namo nga kadaugan sa pagwali sa imong pulong. We pray, Father God, nga ikaw maghatag og kaluwasan sa matag usa. Salamat Ginoo sa imong pulong nga gitudlo namo karon. Tulo ka butang, death is certain, death is a curse, and death has a cure. Kining tanan tugyan pasalamatan, Jesus name we pray. Amen. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kon ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga kaybawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo nga Facebook page ug kami malipay mo tabang kanimo ug mogiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.